Tan-awa ang kinaiyahan. Sa kalibutan daghan mo og mga problema. Mao nga nagpahinumdom ang Biblia nga ang pulong ni Kristo di mo hikalimtan, salig kaniya kay gidaog kuna ang kalibutan. Bisan gani ang mga langgam sa kabukiran, naglupad-lupad nga sa COVID way nasayran, giatiman man sila sa amahan nga langit nun, way kabalaka sa panahon, bisan o bunsaon. Ug gani ang mga tanom sa kapatagan, ug mga isda sa halapad nga kadagatan, nabuhing pirming malinawon ug malipayon, makagagahom ra na sayod sa ilang panahon. Kay kitang tanan gimugna man sa Dios, ang iyang gugma wala kayo'y magkalaos. Tanan niyang binuhat gusto malipayon, kay gikahimuot na niyang pagatanawon. Bisan ang bahan di anong hari na si Solomon, iyang kinabuhi dili gyud hingpit malipayon, kaysa mga langgam ug mga tanom sa kinaiyahan nga nagsunod kanunay sa mga sugo sa amahan.